Usa sa mga gasa nga gihatag kanato sa Dios mao ang kagawasan. Apan dili kini siya gitawag sa English og absolute. Dunay limitasyon ang atong kagawasan. Ug sa ato ang pagtuo, ang limitasyon niini kung kitang mga tao sukwahi na ang ato ang gibuhat sa plano ug balaod sa Dios. Pwede ka makahimo sa imuhang gibuhat sa kalibutan. Apan isip nagatuo nga dunay Dios, hinumdumi dunay konsekwensya ang tanan. Usa sa mga lisod kayo nga issue nga ato karong gisagubang ning modernong panahon kaniadto pa man ni siya ang issue sa kaminyoon og diborsyo. Usa sa tong pangutanan ini sa dili pa nato ni siya pamalandungan, isip mga Kristohanon, kinsa may nag-una sa kaminyoon? Ang una-una ba sa tao nga magminyo? O ang Dios ba nga nagdisenyo sa kaminyoon? Tubaga ko na, kita bang mga tao mo'y una nga nagmugna nga magminyo ay? O ang Dios sa pagsugod pa sa pagbuhat niya sa kalibutan, kung atong madungog sa ng pagbasa, plano na o kabahin sa kinabuhi natong mga tao. Lisod na dawaton sa mga tao ngay pagtuo. Ikaduha, sa gingon ako sa unahan, doon natin kagawasan sa pagpili. Ang simbahan, gikan pa na sa sinugdan, hangtod karon ug dili gina mahitabo, nga modawat siya og diborsyo. Napasinsya gyud kayo. Dili man na siya pagtulunan nga iya sa tao, nga mugna lamang sa simbahan, kundi iya na sa Dios, ug matod pa sa Ginoong Hesus sa Ebanghelyo, sukad pa sa sinugdan, nanay plano ang Ginoo ni ana. Ug kinsa man kang tao, kinsa man tang tao ang muguba ni ana. Di ba? Ug yadjong gisulti dinhi sa Ebanghelyo, usa sa mga hinungdan, kinangingon man ang mga tao sa iyang panahon, mitugot man si Moises nga makigbulag ang iyang bana ug asawa kung naalay sulat sa pakigbulag. Pero gisumbalik sila sa atong Ginoo sa pag-ingon, gihimo kining suguan ni Moises kay kamo gahi mag-ulo. Pasensya gyud kayo, ato lang itan-awon sa perspektibo sa pagtuo. Dili man gyud mahitabo ang panagbulag kung way nakasala, either or man gyud na, either ang usa nakasala or either ang duha nakasala. Depende ra gyud kinsay moangkon ana. Sa kalibutan pwede man gud ta makalusot, muna na diborsyo. Kay gusto man tang mulusot sa atong sayop ug sala. Imbis magpasayloay, imbis magbag-o, imbis mag-usab ka, di ka gusto. Ug ang tao pod nga nakasnasad-an nimo, di pod mo pasaylo. In short, kaning gisultis Ginoo, gahig ulo kitang mga tao. Dili ta kamao nga mo pasaylo. Muna to ang tanawon makigsuunan. Muna dilikit kining issues about diborsyo, pero dili gina mahitabo ang simbahan mo bali ni ana.
Na siguro yung mga pari nga musulti og mga kanabang ihang kaugalingong opinyon. Kabahin ana, pero di guna mahitabo. Kaya kung iyan ang buhaton na magtudlo nga masugot siya, kinsa man ang Kristoha ang iyahang gisimba. Di gina mahitabo. Pero di ko maingon pod nga di na to mabuhat sa mga tao na mabuhat na. Kasi kita naman siguro sa Pilipinas mo'y walay legal ana. Sa tanang ubang nasod na naman ay mga legal right na nas kauban. Pero dumi lang yun. Dunay konsekwensya ang tanan. It doesn't mean that it is legal, that it is moral. Atubangan sa Dios. Matod pa ni Kristo, ang bana nga mobulag siyang asawa o makigminyog laing babay, nakapanapaw batok sa una niyang asawa. O ang babae nga mobulag siyang bana o makigminyo og laing lalaki, nanapausab. Muna, lisod kay ni siya sa tuang panahon karon nga dili masabtan. Ako gani, masulti lang ko, di, sa ko ang bahin, mas maayo pang dili magminyo, muna nakasulti si Pedro ani. Ayaw pagminyo pataka. Kung dili magani ka kahimo sa obligasyon sa imuhang kaminyoon, ayaw pagminyo. Kaya kaminyoon ang usa ang gituyo sa Dios ana, agako nimong pamilya paduol sa Ginoo. Pero imong giagak imong pamilya palayo sa Ginoo, di ka kasud sa langit. Kung Katoliko ka, kumutuo ka na. Pero kung mayong ka nga, imuha man ng kinabuhi, mao na kagawasan nimo nga sayop ang imuhang pagsabot. Absolute nga kagawasan, pero ang kagawasan nato di absolute. Sukwahi na gina sa balaod sa Dios, pamalandungi. Ikaduha na itong pamalandungan ni ini, kiklaro man po na sa Ginoo diha nga lalaki o babae. Sa bang mga nasod na gitawag woke culture, bisag na-address sa ito ang mga hinagmay na. I'm not against kuan ha, LGBT, unsa pa na, di ko against na. Ang ako alam, you can call whatever your preference sa imong kaugalingon. But we cannot alter or change unsa o kinsa ta atubangan sa Dios. Gibuhat ta niyang lalaki o babae. Na siguro tayo different orientations. Pero yung patuyangi, ayaw patuyangi. Kung na tayo orientations towards the same sex ba? Or opposite sex? Ayaw patuyangi. Kung makasala, tapangay pasaylo sa Ginoo. Kumpisal. Pero kumuha na ka, mauna gyud ni, ako di na ko mausab. Unsa man ni kapuslanan sa pagpakamatay ni Kristo? Unsa may pakapuslanan sa iyaha? Wala di ta mo tuoy nga mausab ug maluwas ta sa iyang grasya. It's a difficult life, kabalo ta na tanan. Difficult life. Dili sa ingon ha, whatever orientation sa tuang kinabuhi, God loves us. But unsa yang dili ganahan, ang ato ang gipang buhat nga laway sa usag-usa. Mahuna na siya atong pamalandungan. Dili ba gina ma-justify nato binguntag mo dawat ang Ginoo ana, dili. Naluoy siya nato sa atong kahimtang. Pero dili siya muuyon sa ato ang sala. Ang Ginoo manggiluyon kayo sa mga makasasala, pero dili sa sala. These are issues siguro lisod kay ni siya kung wala tay pagtuo sa Ginoo ug lahi atong panlantaw o pag-ila sa Dios. Pero si Kristo, siya nagpaila nato ni ini. Ato wala ning pamalandungan. Munto sa kunahan natay kagawasan.
Pwede na to sukwaon ng Ginoo ni. Pwede ta magkigbulag sa tong bana, makigbulag sa tong asawa, biyaan na tong pamilya. Pwede ka mag-usab sa imong kinabuhi, mag-usab ka sa imong pagkatao. You call whatever yourself gusto kang tawagon. But as Christians, remember, dunay konsekwensya ang tanan. Kinahanglan gyud ta, remember, dili absolute ang atong kagawasan. Naay limitasyon. Kaya bisan gani ang kinabuhi nato, na may limitasyon. Muna nga, pailob, mga itagpasaylo, bisag lisod kayo, maningkamot ha. Kasi Kristo, giluwas man taniya. Gipakamatyan taniya. O kadtong mga tao nga mudangot kaniya, maluwas.